Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu. Sa mga lutahan ug sa mga kauyukan. Ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Segundo Timoteo 3:16 ug 17. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Segundo Timoteo 2:15. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan una ang atong batbat sa pipila ka mga bersikulo alang sa pagpangandam sa itong kaugalingon. In Psalms 119:33-35, the Word of God says, "Teach me, O Lord, the way of your statutes, and I shall keep it to the end. Give me understanding, and I shall keep your law. Indeed, I shall observe it with my whole heart. Make me walk in the path of your commandments, for I delight in it." 1 John 2:3-6. Now by this we know that we know him, if we keep his commandments. He who says, "I know him," and does not keep his commandments is a liar, and the truth is not in him. But whoever keeps his word, truly the love of God is perfected in him. By this we know that we are in him. He who says he abides in him ought himself also to walk just as he walked. 2 Corinthians 7:1. Therefore, having these promises, beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Psalm 119, 105, 100-109. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. I have sworn and confirmed that I will keep your righteous judgments. I am afflicted very much. Revive me, O Lord, according to your word. Accept, I pray, the free will offerings of my mouth, O Lord, and teach me your judgments. My life is continually in my hand, yet I do not forget your law. Proverbs 23:12. Apply your heart to instruction, and your ears to words of knowledge. Psalm 86:11-12. Teach me your way, O Lord. I will walk in your truth. Unite my heart to fear your name. I will praise you, O Lord my God, with all my heart, and I will glorify your name forevermore. 1 Timothy 6:12. Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life, to which you are also called, and have confessed the good confession in the presence of many witnesses. Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God, and everyone who loves him, who begot also loves him who is begotten of him. By this we know that we love the children of God, when we love God and keep his commandments.
For this is the love of God, that we keep His commandments, and His commandments are not burdensome. 1 John 5:1-3. Karon mangandam kita sa itong kaugalingon, let us examine our conscience. Kung doon na po tayo mga sala nga itong nabuhat, kini mahimong babag, they become barrier to our study of the Word of God. So ikinahanglan ang atong paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo who is an unbeliever pagkakaron, ikaw awha gidasig kas paggamit sa imong free will to make the most important decision sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Musa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. Nagpasalamat kami kanimo, O Diyos, that we live in the church age and in no other dispensation. Nga diin, we have been given so much, and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. Nagampo kami nga imo kaming lamdagan pinagi sa pagtudlo kanamo sa Espiritu Santo. Salamat nga mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. May ngadlaw sa tanan o welcome na sa atong Bible study through the YouTube. Niya pa kita magadupot, ni nga itong tunanan nga giuluhan o Christian integrity. We have already defined this title, Christian integrity, as the strength of the advancing believer. Mo kini atong kalig-on, ingon nga mga magtutuong nagasibog sa unahan, nagaabante sa atong Kristohanong pagkinabuhi. O ang integrity na kahulugan kini og tibuok nga imong pamatasan, consistency of word and deed, way pagkakompromiso in adhering to a code of values. O kining Christian integrity nagagikan kini gumikan sa imong pagkinabuhi, pinaagi o subay sa pulong sa Dios. So this doctrine, as we have already discussed in the past, presents the Christian way of life as a dynamic unity. Kaya ang matag biblical command alang kanatong mga magtotoo, naga-reveal kini, nagapadayag kini an aspect sa grasya sa Dios. But all His grace, provisions, naga-function kini sila. Dungan, they function together as a single system of power and love. So, ang usa ka magtotoo nga nagakinabuhi within niining sistema sa Dios nga naa ang gahom ug ang gugma na nag-iya kini siya sa Christian integrity. So karon nato ipadayon kini nga itong pagtuki bahin niini ang Christian integrity o kagahapon atong gihisgutan mahitungod sa mga panalangin nga dawatonon sa mga magtotoo sa diha nga sila makakabot na sa spiritual maturity, which is the capacity stage. So
naghisgot kita bahin sa escrow blessings. Now, ato ni padayon din Now, these blessings sa technical nga pulong niini mao ang gitawag nato escrow blessings. Now, kining maong mga blessings alang kanatong mga magtotoo inigabot o inigdangat nato ang spiritual maturity, which is capacity stage. Kini sila are held in abeyance. Andam na nga ipangapod-apod didto inigdangat na nato dito sa eternidad. Okay? Busa, while aniya pa kita ning ikaduha nga hugna sa plano sa Dios, phase 2, gikinahanglan ang atong pagsayon sa mga patakaran, sumbanan, o sa in English, protocol. Kung unsaon nato pagdawat sa maong mga blessings, unsaon nato pagkabot sa capacity stage, ang sa katako sa pagdawat sa maong mga panalangin, while aniya pa kita dinhi niining kalibutan na. So, ang Diyos has prepared everything we need in the heavenly places. Mauna, atong gi-paraphrase ang Ephesians 1:3. Now, so, sa laktod nga pagkasulti, wa pagani ka mo dawat o kaluwasan, giandaman ka ng daan sa Dios, kay nahibaw man siya nga ikaw mudawat o kaluwasan. Pinagi sa iyang perfect omniscience. Dito nakita niya. Tataw o klaro kayo. Now, along the way, sa imong kinabuhi, mohimo gyud kag decisions pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imo manluluwas. Ug ang Dios nagandam na sa tanan nga angayan nga imong dawaton samtang ikaw nagakinabuhi, ingon nga magtotoo. Ug usahay lagi mapakyas kay ngano man dili man para sa mga magtotoo, dili na nila masinati ang pagkatinuod. Why? Umampod nila masinati ang pagkatinuod sa Dios. Gusto? Inumdumi nga kung kita maghisgot bahis mga panalangin sa kinabuhi, ang tinubdan mao ang Dios. Siya, He is the source. Okay? And if God is not real sa imong kinabuhi, dili pa siya buhi, tinuod diya sa imong kinabuhi, then the blessings that God has promised can never be real in your life. Basta, mao manggod na ang prinsipyo nga nagapaluyo niya na. That's the principle behind it. So, if we kanang talk about escrow, atong gisumpay sa blessings. Now, God has prepared all the blessings that you will need in your tenure as a believer in this human life. Sa imong kinabuhi dinhi ni ining kalibutan na. Meaning, sa escrow, maangkon mo lamang ang maong mga panalangin kung takos ka nang muangkon niini nila. If once you have the capacity, ayaw pangayo di mahimo. Kaya ang pagpangayog panalangin, di may tabo nga kana matuman. Sanglit, ang panalangin nga moabot diha nimo, moabot lamang kini sumana sa imong katakos sa pagdawat niining maong mga panalangin nga kasabot ka. If you do not have the capacity to receive these blessings that God has prepared for you, God is not going to give these blessings. Dili. That's what is what escrow means. Mo kanibot pasabot sa escrow.
you need to fulfill a condition. Kinahanglan nga mo sunod ka, mutuman ka sa kondisyon to accept the blessings. Guniti lang kining tanan nga ato karong gi pangisugutan. Guniti na. Kay introduction pa ning atong gituki dinhi. Kasi ngadto atong ma-apply kining mga prinsipyo sa atong pagsibog na niya unahan sa atong hilisgutan as we go along. So, okay. Therefore, inigabot sa magtutuo diyan sa gate 8 sa operational divine sphere. Ang magtutuo recognizes the giver. Iyan ang mailan. God Himself in every gift that He received. Now, atong nasayran, gikan sa atong previous study nga, ang prosperity test, pagsuway na sa magtutuo o mupasar ba siya niya na. Now, kasagaran na pagyod sa mga magtutuo nga muagi nining pagsuway, kini maumatang sa pagsuway, pakyas gyud. Nga naman. Tungod ki, di na nila makita ang source. Murag nahanap ang tinubdan, ang gigikanan niya ng maong panalangin nga prosperity kauswagan. Na mao na hinungdan. Ang panalangin rag makita ang panalangin nga makita ras magtotoo, wa na ang tinubdan niya makita. Hanap na lagi ang iyang pagtanaw sa tinubdan niya na, the source. Now, a lot of believers do fail this kind of test, prosperity test. That's really tragic. Looy. O, by the way, tanawon ragod nato ang pipila ka mga prinsipyo bahin ning doktrinas, mga panalangin, the doctrine of blessings. First of all, blessings do not begin at spiritual maturity. Okay? Di ba nila? Masin ang uban mo ingon nga, ang escrow blessings begin at spiritual maturity. Pero, blessings per se, daghan mga klaseng blessings, God. Kung maghisgot na gutang escrow blessings, katubang giandam na sa Dios para nimo, nga ihatag na nimo sa dihang kaya na nimong dawaton. Meaning you now have the capacity. But when we talk about blessings in general, it does not start at spiritual maturity. At the point of salvation, you begin to experience the blessings of God. Diba nina? And the very first blessing that you should be able to recognize, mao kaning mga panalangin nga gitawag og logistical grace. As part of His logistical grace policy, ang Dios medisinyo sa usa ka system of lesser blessings which He distributes atol sa entire tibuok earthly experience sa maong magtotoo. Ang logistical grace are the things that God supplies you to keep you alive in the devil's world. Kasabot ka? Di ba na yun na? Kining logistical grace nga atong gipangdawat sa may ehemplo. Pagkaon, atong panimalay, atong kanang balay, atong mga kamtangan, atong mga sakyanan, atong negosyo. Kinatiman yun na. Ang tuyo niya ng maong mga butang nga mao to keep us alive in the devil's world. Kunwa kini nga mga logistical, di na kita mabuhi. Kasabot ka? Logistical grace are all the things that
God supplies us to keep us alive. Aron kita makapadayon pag kinabuhi, dinhi, nining walog sa mga duha. The devil's world. Cosmos diabolicos. Kini nga itong gipuy-an nga kalibutan. Kung pasagdan ka, makaluluoy ka nining kalibutan na. Do you know that? Why makaluluoy? Nga naman. Why makaluluoy kag pasagdan ka nga naman? Remember? As a believer now yourself, you are not of this world. Although you are in this world. You are in this world, but you are not of this world. Di man ina. Hinumdumi gina. And niya pa, hinumdumi nga the world is going to hate you because it hated your Savior first. So, ayaw ba pag una-una nga tungod kay magtutuo ka na mahadlok na noon ka? Ayaw ka hadlok. In fact, ang Diyos nagasulti sa iyong pulong sa makadaghang higayon, ayaw ka hadlok. Ayaw ka hadlok. Naitugon sa iyang nagaingon, nagtugod siya sa iyang mga pulong, nag-ingon, if God is for us, who can be against us? Paminaw. Even if we are here in the devil's world, here is what we are studying. Logistical grace. Logistical grace is the technical word for it. But God keeps you alive in the devil's world. Pangutana. For what purpose? Kung sa may tuyo ang pabuhi, pamanta sa Diyos nining kalibutan na. Unsay iyang tuyo. Nganong buot man sa Diyos nga pabuhion pata dinis kalibutan nga gidubala ni Satanas. Samtang kita magakinabuhi ingon nga mga magtotoo. Samtang kita mga anak sa Diyos. Samtang kita sakop na sarianong panimalay sa Diyos. Well, muabutatan niya ng pagtuon na later on, but blessings, hinumdumi, panalangin. Ang panalangin magasugod sa higayon sa imong pagkaluwas at the moment of salvation. Yan ang higayon yun nga imong gidawat si Ginoong Kristo nga imong manluluwas. But about iskro blessings, lain na nga ilisgutan. I-reserve ta ka na sa laing higayon. So, during our post-salvation experience as believers, through maximum doctrine nga karon nagatuyok-tuyok na dinhi sa atong panimuot, circulating in the stream of our consciousness, meaning doctrine has now become part of our soul through Operation Z. Well, ato namang gilakbitan kini, no? Saliatan na tukbil some other time. So, pinagi ni ini kadtong ang doktrina nga bahin na sa itong kalag, gatuyok-tuyok na sa itong panimuot, Operation Z mo ka na. We grew up. Mo ka na ang pagtuman sa 2 Peter 3:18 lagi. To grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, napatingali uban mga mangutana, unsao man na? Unsao man ang pagtubo sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo, unsao man na? Kini nga itong gihimo karon. Kini, mao na ni, gatuon ta sa grasya o kahibalo. Di ba ka kanang alinggat niya na, o ka kahibaw niya na, kini nga itong gibuhat mo, kini ang paagi sa pagtuon sa grasya o kahibalo kang Ginoong Kristo.
Karon nahibaw kag unsaon pagtubo. I hope apan paminaw. Di ka gihapon mo tubo o gutob kara sa imong pagdungog ug dili nimo dawaton og tuohan ang itudlo. Ato naman ning itudlo po nimo sa makadaghan. Until nga imong tuohan ang imong nakatunan, gitun-an na sabtan nga pulong sa Dios. Kung di mo tuohan, wa ka na gingon na to spiritual value sa imong kinabuhing Kristohanon. You see how critical are these things? Aron kita makatuman sa gemando diha sa 2 Pedro 3:18, gikinahanglan ta ang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Ani, daily basis. Pinagi sa atong gipaymuslan nga grace apparatus for perception or gap ginapit. Of course, ang nagkalinlaing mga doctrinal rational sa mapananglid sa the doctrine of salvation. Salvation rational kana. Spiritual growth rational. Experiential sanctification rational. Post-salvation epistemological rehabilitation rational. Unsa pa? Ang faith rest rational. Escrow blessings rational. Operation Z rational. Rebound technique rational. Spiritual momentum test rational. Edification complex rational. 10 problem-solving devices rational ug daghan pa kayo. Mao ka na ang pagi. That's the protocol sa Dios. Aron kita makakabot sa atong common goal as believers nga unsa. Unsa atong common goal? Spiritual maturity. Capacity stage. Ug sa atong kakabot na unya-nya na, diha na nato may maya ang Dios. That is the stage that God is glorified. Kaya nga no? Tungod sa atong pag-angkon o pagbatuna o katakos, capacity to receive and enjoy God's escrow blessings in time. Dinis panahon as believers in time. Tuod, sa ato na unyang pag-angkon sa capacity to receive God's blessings. That's also the stage where ikaw mahimo ng dangerous. Kuyawan na, mauna nga, nahimo ka ng dangerous to Satan and his demons, dangerous to the forces of evil, dangerous to unbelievers who are negative to the truth, dangerous to some believers, mga magtotoo, kinsa mga negatibo ba sa kamaturan. Why gana, why kanang kainit, why pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios. You become dangerous to them. Huwag tungod kay dangerous ka naman sa kalibutan nga ginuma ni Satanas. Kung hilabtan ka ni ining mga puwersa ni Satanas, they are going to be in trouble. Labot pa, ang tulo ka mga dagkong panalipod sa Dios, niya ng maong hamtong nga believer, musalir, mulihok. Kung sa itong tulo ka mga dagkong panalipod sa Dios para sa hamtong nga magtotoo for the spiritually mature believer, nainomdong ka pa ba? The 3 major protections of God for every spiritually mature believer are the following. Review ni. Guardian angel, anghel nga magbalantay, wall of fire, paril nga kalayo, ug ang ikatulo, encapsulation. Tinabunan og sama sa capsule like that of
suga nga tinabunan nga di tama kuryentihan. That's encapsulation. Mo na hulagway igsuong magtotoo. Mo na hulagway nimo inigabot na nimo sa ang sa pagkahamtong spiritual maturity stage. Besides, kanang ang pagpasabot ang ba, the stage. That stage is what is called in Greek as pleroma. Pleroma, P-L-E-R-O-M-A. Pleroma stage. Gikan kinis Grigong pulo nga pleroo. Ang nagpasabot to fill up. Kay maghisgot man kinig to fill up. Pag puno ba, then you are already declared filled. Puno. Basta? In general term, you have already attained the capacity stage kay puno ka naman. Kasabot ka. So, dili di ay sakto nga mangayo tag panalangin. Dili. Di na to mapangayo. Di na to maampuan. Muampo ta nga hatagan tag panalangin. Di, sayop na. Dili ta makapangayong panalangin. Dili mapangayo ang panalangin. In short. Now, sa ato nang giingon, basis doktrina sa mga panalangin, mahatag, mabubo lamang sa Dios ang iyang mga panalangin nga ri kanatong mga magtotoo by the time sa higayon nga makaabot, makakabot na ta, makatungtong na ta sa spiritually or spiritual maturity level, otherwise called capacity stage. Mao ni ang nga ipakabot sa protocol nga plano sa Dios. Sabtag na. In other words, that's the only way that all believers have to comply, have to follow, should we wish to receive God's blessings. Sa laktod nga pagkasulti, there is no other way that we can change God's policy, God's design, God's protocol. No way. Hingpit na guna. It's a perfect kanang method sa Dios. Kasabot ka? Now, ato na usab nga gisgutan nga kitang mga magtotoo, we believers, we begin to experience the blessings of God at the point of salvation. Okay? Niyanag yung higayon nga naluwas kita pinagi sa itong pagtuo kang Ginoong Kristo, misugod ta sa pagsinati sa mga panalangin sa Diyos. There, we started to experience the blessings of God. And the very first blessing that we believers should be able to recognize, mao ang mga blessing sa logistical grace nga gitawag og lesser blessings nga diin gipangapod-apod kini sa Dios ngadtos tanan nga mga Kristiyanon during their entire earthly experience. O kining maong mga logistical grace provisions are the things that God supplies believers to keep them alive in this devil's world. Di man na yun na. Maunay tuyo sa Diyos nga gihatagan ta niya. Yan ang logistical grace support. Aron kita makapadayon, makalahutay sa pagkinabuhi, dinhin ng kalibutan na. Ug aron kita makatuon sa iyang pulong. Maunay purpose, maunay tuyo. Isang kapan ta sa maong lesser blessings kanang logistical grace support aron sa ingon niya na makatuon ta sa iyang pulong. Kaysa maong paagi motubo kita diha sa grasya kay balok kang Ginoong Kristo o lagi makakabot
unta kita sa pagkahamtong spiritual maturity. Then, possess capacity to receive the escrow blessings in time. Dinis panahon. Now, you're going to acquire capacity to receive God's blessings, capacity for happiness, in short, capacity for life. Na nakikatako sa pagkinabuhi. Munindot ng imong kanang sinatis kinabuhi. Manam-anam na kana. Kahayahay, kaharuhay, kanang kalinaw, pagkalipay. See? Kaysa imong paghidangat sa capacity stage, it goes without saying nga imo nang nakabot ang level of spirituality nga diin the conditions of the escrow now are met. Imo nagyong natuman. And God can start pouring the blessings that He had prepared for you in this life. Huwag ka na gitawag na itong escrow blessings in time. Now, in this life. Ug tungod niya na atong makita ang maong mga panalangin nga escrow dili maangkon kun wa kitay katakos mudawat niya na. Dili kita makadawat. God never blesses us in time until we have the capacity. Sabta gina pag-ayo. So therefore, the condition of the escrow is spiritual capacity. Mao nga sublion, baliko nato sa pagpatinaw dinhi nga dili nato maampuan, dili nato mapangayo ang panalangin kay wa na masubay. You're out of line niya ng paagiha. If you insist to do that practice, you are just displaying your ignorance. Kasabot ka. Hinumdumi kanunay, the popular principle, ignorance of the law excuses no one. Ignorance of God's word excuses no believer. So, let me reiterate. Let me repeat once more. Dubli na. Akong balikon pag-usap. God never blesses us in time until we have capacity. And therefore, prayer does not bring us blessing. Dili. Ang pagbubo sa Diyos sa iyang mga panalangin mag-agad. Dili sa itong pagampo. Kundili mag-agad pinagi sa atong espiritual nga katakos o kahimtang. Sabta gina. Capacity for blessing is in the soul. Niya sa itong kalag. And depends on metabolized doctrine nga magalibot-libot, magatuyok-tuyok na niya dinhi sa atong kanang alimpatakan, magatuyok-tuyok sa atong panimuot, circulating in our stream of consciousness. Okay? Tungod ka na sa doktrina diha sa imong pangisip. Whatever blessings we receive in time are far exceeded by our escrow blessings in eternity. Uy, pa di escrow blessings in eternity? Yes, wapay labot ka. Naanaon niya tay escrow blessings in time. Now, unsa may pasabot nini? Paminaw. Ang buti pasabot ana, lagturon lang nato sa pagkasulti. Kaya ang kasagaran mo sulti man og inigkamatay nimo wa kay mada. Karon sa atong pagtuon bahay niini, inigkamatay nimo naa kay mada. Okay? Kasi nakadungog ka ba? Mao na'y sekreto. Ayaw na itugan sa uban. I'm just joking. Kay paminaw. Ang panalangin nga imong madawat nining kinabuhi karon
tungod kay nakakabot naman nimo ang katakos pagdawat, dunay equivalent ana that's going to be parlayed into blessings in eternity. Samtag yun na, your blessings in time, escrow ha, ang atong gisgutan, your blessings in time, your escrow blessings in time that you have received will be parlayed as blessings in eternity. Nga naman, hinumdumi, nga diha sa 1 Corinthians chapter 3, each one of us, matag usa kanato, shall receive rewards in eternity. Matag usa kanato mo dawat og mga ganti dito sa eternidad. Tungod kay, each one of us shall give an account of himself in Romans 14. Mao bitaw nga karon atong makita nga ang panalangin, mga butang kini sila nga di nato ang ngayang ipalabay-labay lamang, mga butang kini sila nga may nungdanon sa kinabuhi kanatong mga Kristiyano. Tungod kay dunay panalangin sa eternity nga dili malabwan, dili matupngan sa panalangin nga atong madawat. Mao bitaw na nga may nungdanon gyud. Kung nagadawat nakamog panalangin dinhi, ayaw gyud palinga sa maong panalangin. Do not be distracted by the blessings that you are receiving right now as a believer. You should always be able to look at the source of the blessings, because those blessings are going to also result in your rewards in eternity. Samtag yun na. And so therefore, atong makita, kining pagka-Christian usahay, makadiskurahe, makadiscourage kung wa ka kahibaw unsa may imong tuyo as a Christian. Gusto? Apan kung nahibaw ka nga, ingon ana di ay ang kinabuhis usa ka Kristohanon, makaingon ka, pagka mabulukon, pagkalami di ay, pagkakulba hinaman di ay sa maong kinabuhi. You see? Maingon ka na. Tungod kay dunay kahigayunan nga malampuson ka sa maong matang sa pagkinabuhi. Immediately after the rapture of the church, pagsakdaw, ang mature believer receives the distribution of his escrow blessings for eternity. Kano sa man ni? Adto sa bema seat of Christ, otherwise called the judgment seat of Christ. You see, naa ka nagisgutan sa bagong tugon ngang matag usa ka nato magadawat sa iyahang ganti, reward. You see? No, din, wa ba ka makadungog yun ni ining bahina? Nobody has taught you this. Nga karon, tanawa. Unsa ka may nungdanon kini mga butang nga itong gisgutan? Ganti. Ganti ka na nga pinasikan sa giyon sa nato ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. O hinumdumi, remember, by the way, dili kini pinasikad sa imuhang mga maayong binuhatan nga imong gipaningkamutan sa pagbuhat. Dili ka na mahimong maoy hatagan o ganti sa Dios, dili. Nagkasabot ka? Subaya gini. Sabtag yun pagayo. Kaya unsa may hataga ganti sa Dios, be? Ang hataga ganti sa Dios, mao kadtong imong nabuhat tungod kay imong gigamit ang iyahang mga sangkap. Okay? Di man mahimong mabuhat ka tungod kay imong gisaligan ang imuhang kaugalingon. Dili na mo resulta ngadto sa Dios. Dili. Paminaw. Ang moresulta ra ngadto sa Dios mao ang imong pagbuhat pinaagis mga sangkap nga iyang gihatag diha kanimo. Mo nagiingon tag human good,
ug divine good. Ug ato niya pud nang hisgutan sa makuti later on. Kini bang bahin sa human good ug divine good. Now, these blessings nga ato karong gisgutan excuse me, were irrevocable as of eternity past. Unsay pasabot sa irrevocable? It means dili na mabakwi. Okay? Diha sa atong gisgutan nga mga bersikulo, ang panalangin nga giandam na sa Dios di na mabakwi, dili na, imuha ra gyud na. Mo na gitawag nato escrow. Now tingali mangutan na ka unyabek og di na nako madawat ang maong panalangin nga giandam unta na para nako. Unsaon naman lang to? Unsa may mahitabo adto? Well, paminaw pagayo ini. If they are not conveyed, then they are going to remain on deposit forever in the heavenly hall of record. Dito gud sa langit, gihulagway ni nga na ay dako kayong budiga nga atong makita unya dito. Ini kabot nato dito. Okay? Although di ko na mo tinuon gyud, pero ato lang gong giingon ini nga hulagway aron masabtan nato. You see? Doon ay dako kayong budiga sa langit. Tuwa dito ang tanan nga mga panalangin nga wa madawat. Ug angay kitang tanang nga magtotoo musuroy unya dito. Aron pagtan-aw, pagpangita, tung dapit nga tuag imungan. Unya liag unsa man ang mga panalangin nga wa nimo madawat. Nga unta madawat nimo kung natuman pa nimo ang kondisyon sa escrow. Makaingon yung pastilan sayang nga tuwa ra ba yun itong akong gipangita sa dito pa ko sa kalibutan, pero wa nako madawat nga no napikihan sa pagtuman sa kondisyon sa escrow. Now, di naman tumabakwi, di na nga nung bawion mapudto sa Dios, iasa man na sa Dios nga iya naman tong giandam para unta nimo. So it becomes a permanent record of what you have not received. Wa nimo madawat sa imong kinabuhi ingon nga magtotoo. Now, first of all, ang pamaagi sa Dios sa iyang pagpahiluna sa iyang plano alang sa tanang tao din sa kalibutan karon, ug kinahanglan nga kitang tanang mga tao makaamgo nga dunay tuyo nganong niya ta dinhi. Dunay tuyo nganong gipakatawo kita ning kinabuhiya, ug dunay tuyo nganong mawa mapunta niining kinabuhiya. Dili igo ang mudayon lang tagingon og kay buhi man ta karon. Nan pahimos lang ta kini kay inigkamatay na to, wana. Paminaw. Na itumong og tuyo kining tanan. Kung usay ikaw katao nga wa pa makahimong desisyon sa pagdawat ni Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluwas, ang tuyo og plano sa Dios alang kanimo mao nga makaabot ka sa paghimo nimo sa maong desisyon sa pagdawat kang Kristo. Ingon nga imong personal nga manluluwas pinagi sa pagtuo lamang niya. Just faith alone in Christ alone. So laing bahin kung ikaw usa na ka magtotoo, if you are a believer na, doon na po'y tuyo ang Diyos alang kanimo nining kinabuhiya. Ang tumong sa Diyos kanimo mao nga makakabot unta ka sa kahingpitan sa imong espirituanong kinabuhi tungod kay suma sa ato nagitun-an ang tinuod nga Kristohanon
aduna na siya kapilian sa pagpadagan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Pwede niyang makinabuhing espiritual, pwede po iyang manginabuhing karnal. See? He has two choices. Gusto ba siyang ma-espiritual o makarnal? Kanang mga terminuha o panultiho na kinutlo gikas balang kasulatan. Wa ta magama ni ato ni padayon ugma. Ayaw si piyata ang sumpay nini. Kay mahinungdanon kayo nga imo kining masumpay-sumpay sa atong pagtuon ni kamatuoran nga mao ang atong baruganan ingon nga mga anak sa Dios. Kung wa kay baruganan, pildi ka sa espirituanong away nga ato karon. We are waging this spiritual warfare. So mao ni nga grasya kining tanan. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong pagdala kanamo nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa grasya. Ing tanan gikan magyud sa imong hustisya, humikan sa imong kaluoy, gugma, kortesya o grasya. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dala kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagsibog adto sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi aron makabot gayud namo ang spiritual maturity capacity stage sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.